Mayong hapon mga higala. Welcome sa atong tulumanon sa City Agriculture Department maong kaugmaran sa Kaumahan ug Dakbayan. Adlaw ron nga Martes pitsa 30 bulan sa Abril 2024 nya kuyog ron ako rong hapuna ang akong kauban sa City Agriculture Department si Miss Genevieve Abelia. Miss Genevieve, mayong hapon na. Mayong hapon Sir Warwin and mayong hapon pud sa atong mga tigpaminaw. Nya Miss Genevieve, last episode no among gihisgutan ni Miss Rhea kabahin sa vegetable production. So ato ni siya i-continue kay taas gini siya nga topic no. So Yes, wala na mo Lord. siya mahuman og usa ka session nya ato ning i-continue ro ang paghisgot sa vegetable production or ang production sa mga utanon. Okay, Sir. Nya last na mo nga nahisgutan ang kabahin sa importansya sa seedling nursery. So, usa kay mga importansya Miss Genevieve sa paggama og seedling nursery. So seedling nursery Sir Warwin no or kaning ginatawag na tong luyungan. Oo, so Yan. ang kaning sa luyungan Sir Warwin dapat andam jud ta or kanang protektado siya sa kanang batok sa ulan. Oo. So mas maayo kanang pareha ni nato na flash screen nga at ang kani siyang itaas kay UV film nga treated na siya nga plastic sheet. So ang kanang iyahang kanang walling niya or kanang kilid niya is kuan na siya kanang fine net. Fine net ang gamiton kay aron mura siya pinakapino na jud siya sa kania bitang mga mura siya kanang klase Japon nga moskitero nga kanang mao jay common jud natong makita no. Then ang kana siya sad kay para na siya nga protection batok po sa mga insekto o mga hayop. So, dili na sila makasulod kay gikoral man siya o kuan. Yes Sir Warwin. Then kuan po na siya kanang protection po na siya batok sa kanang grabe nga temperatura or extreme nga kanang heat nga ato na Sama sinati karon. karon. Gamit kini siya sa panahon sa El Nino. Yes Sir Warwin. Unya, so mo to siya no nga pwede ra jud kaayo nga diliin anak kadak pwede gani kayo ni ba makita ninyo din ano nga usara ka bedding ang iyahang gibuhat Sir Warwin. Pero usara. pwede ra jud kaayo nga magbuhat mo og kanang balig 2 layers or 3 layers. Oo. Ya mo to kanang ang kanipong sa seedling nursery Sir Warwin kay dapat mahibaw tag unsay mga gamiton nato sama sa kanang pagmaagi sa pagluyong ay ta sa seed box, sa seed bed or kaniang seedling tray. So na sila yung mga kapilian no. Na sila yung kapilian no pero sa mga nakita nato sa atong kabukiran Sir Warwin ang mga nagamit nato kay kanira man jud ang kaniang seed bed o kaniang seed box. So kaning seedling tray day wala pa kayo Ang seedling tray wala kaayo ko ka. may minus bitaw sa. Minus kay mo gamit kay ang seedling tray man sad good Sir Warwin kay ginagmay ra kasagaran 109 ra 104 109 ngayon ana ra sila ang gidaghanon nga katong iyang murag lungag niya ba. Yeah, whereas kung alita sa seed box o seed bed daghan jud kitag magamit. Okay. So mao na to siya no, mao to yung mga benepisyo po do sa klase nga luyong pod nya kaning klase nga binhi pod siya nang para ma-inform po ng ato ang mga mag-uuma ba nga unsa day nga klase nga binhi ang ilang gigamit. So unsa day mga klase nga binhi. So adun na tay do ka klase nga binhi Sir Warwin kaning ginatawag nato nga hybrid seeds o kaning open pollinated nga mga liso or mga seeds. So ang kaniya siyang hybrid seeds kanang mas common ni siya kung mupalit kas kanang mga kamerkaduhan or kanang ginapanghatag po namo nga kani siyang mga F1 hybrid seeds kanang hybrid seeds or kanang filial 1 na ang meaning sa kanang F1. So ang kani ang kinaiya sa hybrid seeds kay taas ang iyang ani. Daghan kag ma-harvest. High yielding. High yielding. Tapos resistant po ni siya batok sa mga dangan or mga peste. Tapos angay ang iyang tubo angay means kanang pareha sila walay way taas walay kanang mubo. Tapos dali ra pud siya mo mature. Pero ang atong gipanghatag sa City Agriculture Department is hybrid seeds. Hybrid seeds atong gipanghatag. Tapos arita sa klase sa yuta nga angay gamiton or maayong gamiton sa
pagluyong. Usam kaning mga yuta So, Miss Genevieve. dapat siya Sir Rowin kay claylom siya or kanang sa binisaya nga pulungan kay tabunok. Tabunok. Oo nya, maayo mo na siya mugunit pud og kanaang tubig. Oo. Tap kanang dili siya mag inigbo nimo dili siya nga Dito siya wash out dayon. dili siya wash out dili pud siya kanang mo tibugol nga inana ba. Unya, so mo to ang ato ang ratio nga gamiton is kanang 1 part nga compost o 1 part nga sterilized nga garden soil. Sterilized pasabot kanang pwede ra nimo sangagon, pwede po nimo kanang bubuwag tubig init, na ba dapat free jud siya sa kanang mga buwak mga bildo or sa kanang mga bato-bato, sa kanang murag Matagol nga, masagol siya sa ba. tunguyong. O tapos another pod nga kanang 1 part of kanang CRH or inuli nga pakpak sa humay or carbonized rice hull nga common kini siya karon nga kuan na gamita nga kanang CRH no? yes nya kanang balas pod pwede pod kanang inilingan pwede pod kanang mga ginabas pero pinaka-common ani nilang tanan kani man jud ang kanang tipasi sa humay. Tipasi sa humay. Labi na dako imong basakan magamit gyud inyang kuan tipasi no. Nya katong ganhina imong ingon Miss Genevieve nga sa bukid kasagaran gamit is seed box or seed bed no. Kani sa picture mo ni gahimo na sila og carbonized. Ga-mix na sila ana. Agaw kani siya kay alagi ga-mix na ni sila ani Sir Warwin. Para ni sa himo nila nga luyungan. So, kani siya kay demo man ni siya sa ato ang kauban dito sa Barangay Guba. Oo, sa Guba ni. Nya mo nay sakto nga ratio no. Yes, 1 part sterilized nga garden soil and 1 part pod nga kani ang inuli nga tipasi or pakpak sa kanang humay or carbonized rice hull. Ug wala ka ana mo na kani mga balas kani inilingan o kani ang ginabas. Okay. Nya ato kunong i-kumpara or differentiate ato Miss Genevieve ang seed box or ang seedling tray nganong usa man kay diferensyahan or ang kani ang sa gamiton o kayuhan ba kung dinaghanay jud ang imuhang purpose Sir Warwin ang kani mangong seedling tray Sir Warwin kay mahog mo jud nga mo palit gyud ta ana good palit gyud ta ana palit ka tindahan whereas ang kani ang seed box kay pwede ra jud ka magbuhat og kanang kahoy baron or kanang mga ginabas nga kanang sobra-sobra nga kahoy himuon nimo siyang box nya imo lang hapinan baron og kanang pwede ra jud ka nagbani sa saging inana pwede ra jud ka ayo nya ang kani pong sa seed box pod kay daghan kay kag maluyong daghan kay pwede ra man nimo siya ilinyada nya whereas sa seedling tray kay usa ra man jud na siya kung 1 to 3 ra man na siya ka mga seeds ang imong ibutang per kato ang lungag niya so mao ni siya ang ato nakita sa screen sa mga kayuhan nya morto siya no nga kung mogamit man jud ganit ani siyang seed box so jutay ra ang patay nga luyong kung ibalhin na nato sa tamnanan kay makita man nato og kinsa toy tambok nga kanang mga luyong nya mo to siya himsog ang mga luyong og pareho ang tubo nila unya malikayan nga maluya ang luyong inigbalhin sa tamnanan kay namo na sila ginatawagon nga Sir nga kanang murag shock ba nya transplanting shock transplanting shock nga para siya laos malaos siya ba nya daginot pod sa binhi kay para ma-sure pod nato ba kay dili manggod tanan nga mga binhi dili tanan seeds nga naa sa katong usa ka pack sa seeds kay moturok yun na sila kay naaman pod nay mga seeds nga kanang nani siya ginatawag nga kanang itong germination rate germination rate pod ba nya nay uban na liso nga kanang awahin na moturok mana siya nya mo to daginot pod sa magtrabaho kay sa kana man gud aware naman gud ka kung asa jud ang tambok ato ang aluyong Tuloy Miss Genevieve makita mo po nila kung mapalit sila og mga sachet ba na or cans no mamne hybrid yes actually sa pakete niya makita na ang germination rate so ang nindot jud kayo nga germination rates is mas taas mas maayo usually mga 85% pataas okay nagiging na siya. Okay jud kayo Sir Owen. Usually Sir Owen kay kana siya sa kanang mga hybrid na siya mga seeds. Ano siya nga. So arin na pata sa pag-atiman sa mga luyong usama ni siya. So sa pag-atiman sa mga luyong Sir Owen dapat regular jud atong pagbisbis. Pagbisbis pasabot nga kanang ginagmay lang ang imuhang
paghatag og tubig. So dili sila nga katong manglutaw sa taon ang mga luyong. Oo, siya. Pero kani siya magdepende ni siya sa klase sa yuta. Tapos painitan panagsa ang luyong arong malikayan ang nga magtugsoy. Pero kung katong sa last nga mga slides nga nakita ninyo nga katong klase sa kanaang luyunganan or seedling nursery, pwede ra jud kay siya dili ninyo igawas kay ang kato ang UV treated makakuha naman to siya enough nga kanaang sunlight. So mo to siya importante siya pud sa kato ang UV treated nga plastic sheet. So mo to siya nga tabunan ang luyong og kanang net aron maprotektahan sa mga mananap sama sa katong napakita namo kaniha. So mao na itong kuan pagatiman sa mga luyong. Nya sa luyungan na to uso po din yung gitawag na to kuan kaning dumping off. Dumping off so, or kani siyang pagkalata. Oo. So sa may atong solusyon ani. So ang kani siyang pagkalata Sir Erwin kay ang hinungdan man gud ani kay kani ang mga mga fungal or mga fungus like nga mga infection nya kana siya kay iyang patyon ang mga bata pa or kani ang mga awanganing seedlings before or even before or after sa pag-germinate. Kanang pagturok. Oo. Nya ang pag-controller na to ana ang pagkalata or dumping off is dapat sterilize jud nato ang katuang growing medium katong ato ang yuta katong soil mixture. Oo nya. Sunod paggamit og mga limpyo nga seed box o seedling trays. So dapat ato jud siyang limpyuhan or sterilize pod. Kung magamit ta og katong mga recyclable lang nga buhaton nato og seed box kay pwede man sad kamo gamit kani bitang conserving kaning ano tawag ni kanin sa gamiton ginato sa hydroponics. Styrofoam. Pwede ra gyapon nato pero ensure lang nato nga nasa siya kanang igo nga kanang mga lungag-lungag para makagawas ra gyapon ang tubig. So dapat ingon ana sterilize pod nato. Sterilize gyapon. Oo, kay tapos ang liso kinahanglan treated og fungicide. Kay na may uban nga kana ang mga although ang kani ang mga seeds nato Sir Erwin kasagaran jud ana kay treated naman jud na siya. Treated ang ina. Pero mas maayo. Mas maayo nga usban lang gyud nimo para siguro. Siguro yun. Tapos, lastly is buuan ng tanong mas maayo panahon sa buntag. Labi nagkaroon nga kanang kusog ang init. Grabe ang init ba? So, di kita mamisbis ari sa utututok. Mas maayo. Buntag sayo yun. Early in the morning. So, kaning edad sa mga luyong sa may sakto nga edad para pwede na nato siya matransfer. Ibalhin or i-transplant. So, arita sa maghatag tag mga examples no arita sa solanaceous nga mga family. So included ani ang kanang mga talong, mga kamatis, mga batong. So kani siya kay 18 to 28 days after nimong giluyong or kanang makita na ninyo ang duha or tulo ka true leaves. True leaves kanang ma-form na din siya kanang gagmay nga dahon ba. So next is kanang cucurbits or kanang mga pamilya kanin sa pipino, kani ang kalabasa, kanang palya, upo o kaning mga sikwa. Mga mukatay nga. Oo, mga mukatay. So kani siya 10 to 15 days or maulan Japon kanang naay katong 2 to 3 true leaves. Tingod anay jud. Tingod anay. Tapos next is crucifers kanang sa mga cabbage, mga cauliflower, mga broccoli. Kana siya kay 10 to 15 days gyapon nya. Maulan Japon nga 2 to 3 true leaves. Then lastly, sa kanang mga leafy vegetables, kanang example sa kanang pechay. Tapos kuha na siya 15 to 21 days or 2 to 3 true leaves. So mo na yung mga edad sa luyong dapat na angay na nato siyang ibalhin. Kay usam kay hinungdan ni sinibig nga kung ma-over ang edad. Kuha na sad na siya Sir Warren kanang ang iyang gamot ba kay tag-as na niya, matandog na siya. So, na possibility jud nga abot dito sa kanang open field kay mamatay jud na siya. Makuyawan man ang iyang gamot ba. So, mo nga kung mahimo sakto nga edad or makita na to nga nay duha or tulo ka kay kana siya sure naman na siya nga ang iyang gamot kay makagunit na ba. Pwede ra siya mabuhi gyud dito. Yes. So, ari na ta sa pagbasal no or basal nga abono unsam ni siya. So ang kaning basal nga abono or kanina siyang pag-apply Sir Erwin sa kanang mga abono. Application sa abono. Oo, so ato lang kuan Sir Erwin, una ta mo hisgot aning basal nga abono. Dapat labing hinungduman lang jud nato nga
mas maayo nga ipa soil test or soil analyze jud ang imong yuta. So kana siya sa soil test manggod or soil testing or soil analysis kay mahibal-an man nimo unsay kulang or unsay murag sobraan ng imuhang yuta nya para pod kahibaw ka og unsay mga angay abono ipuno sa kanang imuhang yuta. Kay magsige kag abono daghan kayo nya kahibaw perti din daghan og kanang example. Masigig ka abono og kani ang ginatawag nga kanang urea. Iwa ka kahibaw perti na din daghana din ha og kanang nitrogen. Nitrogen ang imuhang yuta. Nya resulta ana ma-over na, acidic na pud siya. So maghatag lang tag example. Kani general recommendation. General siya recommendation pero na wala ma-analyze. Okay, yes sir nya. Kani siya kay per 20 meters ni siya magitas unsa na. 20 meters dato man. So, alita sa kani ang watermelon, kanang mga honeydew, or kanang mga muskmelon. Mga pamilya ni Spakwan. Pamilya Spakwan. So, kani siya naatay gina-recommend din nga 20 kilos nga organic matter, niya kanang 3 kilos nga complete fertilizer, ng 14. 14 matat mag-uuma. 14 lagi kuno babalik duha rang 14. Way katolo. So, next is 1 kilo nga urea niya, 1 kilo nga muriate of potash or potash na siya nga mas naibalan sa atong mga mag-uuma. 0.060. Onya moto siya optional ra ni kaning mga boron, mga magnesium o kani ang calcium nitrate kay mas gindot kini siya una apo ni siya kay mga micronutrients man. Pero kasagaran pod sa mga kanang abono nato sir Ren kay naa po na siya mga ginagmay pod nga kanang porsyento pod. Then sa mga fruit vegetables, example na to ani kay as mga fruit vegetables kay moto siya 20 kilos sad nga kana ang organic matter, nya 3 kilos nga complete fertilizer, nya 1 kilo nga urea. Nya same gyapon optional gyapon ni ang kani ang boron, magnesium and calcium nitrate. Kani siyang mga micronutrients kay mo ni sila ang mga common kaayo nga kanang gamiton jud nato. Kani silang tulo kaning boron, magnesium ug calcium nitrate. Nya ari talas sa leafy vegetables. So same ra gihapon 20 kilos organic matter, 3 kilos complete fertilizer ug 1 kilo nga urea. Nya ari ta sa kanang optional lang gyapon ni siya ang boron, magnesium ug calcium nitrate. Pero mas kuan gyud no. Mas maayo jud nga naa din silang tanan. Naa gyud tanan para katong sa soil analysis sir Warwin, mangutana sila asa man ta magpa-soil test. Bitaw, asa man ita. Ikaso kuan ganahan ko usa man akong buhaton. Ang mas maayo sir Warwin nga muduol mo sa kanang opisina na mo largo or kaning bang sample lang may contact nga kanang technician sa City Agriculture Department kay magsuri-suri lang man ang mga technician namo sa bukid. Suroy gud ha? Suroy gud. Suroy na sila dito sa bukid nya. Umakita ninyo kablita lang largo. Ipas ang yuta. Ay ipas ang yuta. So, mangutana lang sa mudaan sa mga technician or dinhi sa office kung unsaon pagkuha sa kaniang yuta, sample kay tudloan raman mo ana unsaon pagkuha. So, ang kani siyang kuan, free ra ni siya sir Warren ha. Walay bayad. Walay bayad kay ang ato ang contact ani, ato ang partner ani nga agency is sa region, ang kani ang soil laboratory. Soil laboratory. So moto siya kami ra ihatag lang niyo sa amo ang soil sample nya kami nay mo pasa didto. Ya, mo tawag ra man na ang taga soil lab nga pwede na siya makuha nya. Sa kanang result ninyo na nakabutang na jud din ha kung unsay naa sa imong yuta, unsay nagsobra, unsay nagkuwang, ug unsay maghatag man na sila og kani ang mga crops nga pwede bitaw nimo nga kanang example kani nga crops imo itanom, example talong. So magbutang sana sila din ha og kanang mga fertilizer recommendation kung kana imo itanom nga crop. Okay. So kuan ni siya kanang with coordination ni sa tuang Department of Agriculture, Soil Laboratory Division. So libre ni no although dili dayon diha makuha dili sir Robin kuan man ipaagi pa man ang mga procedures pero pwede ra gyud through our office kita na lang mo dala dito sa opisina sa soil laboratory. Yes sir Robin. Okay nya ari ta sa mulching Miss Genevieve sa man ang mga kabahin aning mulching. So ang kaniang mulching kay kabantay mo anang sa kabukiran Sir Erwin nga makita nyo kasi mga magsuri-suri dito sa kabukiran nato kanang mulching. Makita ninyo nga mga itom nga mga plastic plastic ipanghapin nila sa ilahang mga uma. Gihapin na. Kita ninyo kadang
dili giatop, gihapin. Giatop sa ulingan ako to ka. Kada kabiran ninyo, gikabiran ang ilahang plant beds or kanang mga plat nila. So, ang kaniya siyang mulching Sherwin kay pwede ra kayo kanang makita ninyo nga plastic mulch nya. Pwede ra jud kayo kung wala mo aning plastic mulch kay pwede ra jud kaning una sa saging or kanang mga compost or kanang mga sinipsip nga mga sagbot. So mo na sinipsip lang ayo lang tong maigamot basig bubalik og tubo. Unya so mo to ang kaniyang plastic mulch, di ba? Kamantay mo og kuan mo kaning plastic mulch kay naman ni siya katong itom og kanang silver. Ang kani siyang itom maunay dapat nasa ilalom. Okay. Anya ang katuang silver nga kanang dapat sa ibabaw to siya nga bahin sa kanang plat nya. Og ngano man nga dapat maojoy ang silver jud dapat nasa babaw. Kay kana manggod siya kay ginatawag siya nga kanang reflective nga silver. Reflective siya nga silver kay gina-reflect man niya ang mga parehaaning aphids o kani ang mga aphids o kani nga mga viral nga mga pathogens nga mo carry sila o kanang mga viral nga disease og also og apil pud ani ang mga white flies. So kuan siya niya. Mura siya mo abog. Moabog siya. Moabog. Unya ang kani siyang kaayuhan sa kani ang mulching Sherwin kay makahawid siya sa kaumugon sa yuta or iyahang moisture level. Okay. Moisture content, sorry, iyang moisture content. So mo to save ka sa pagpabubo labi na karon nga tubig. Naginat tagtubig, nangita ta og mga tubig. tubod. Sa ating init, murag dili kita mo recommend. Dili kita mo recommend Sherwin kay musamot man siya ka init. Oo, kay imbes ang iyang gina-reflect ang katuarang aphids, ang iyang reflection kay murag mulargo na pud noon siya sa kanang tanom nato and makakos na pud siya og kanang scorching or kanang murag masunog ang ato ang mga tanom. Nya mo to siya sir, mo to nagdaginot ta sa tubig o mga pagpatubig nya dinhi pud sa mulching kay malikayan ang pagkahanaw sa abono pinaagi sa pag-alisngaw. So at least makasave ka abono. Kay di man siya mo alisngaw largo, di siya mo evaporate largo. Unya mutabang pod nga mabukagay ang yuta kay makontrol man niya kay mahipos man niya ang yuta nga sa ilalom niya. Kay ilak man ni inigbutang nimo ani imo man na siya ilak sa isig kilid. Ang paglak ani kay gamit pwede ra jud kaayo ka ng mga kawayan nato din ha. Pwede ra. Uban pwede ra tong alambre mo. Pwede ra alambre kay para pang matagalan jud. Matagalan Unya makapugong pod siya nga dili mabanlas ang yuta. Tinuod yun. Kay naka-mulch naman. Tapos mo abog nga dili mo dool ang mga insekto mo kung ginaingon ganiha. Unya lastly is walay sagbot nga motubo kay mura man siyang hilos bitaw sa lawom. Mura siyang kanang di siya katubo di ba? Wala na yung motorok. Mo na makadaginot ka sa iyahang suhol. Kadayon sa suhol labor kay. Sunod ba kayron ang mga mangita kag sinuhulan sa bukid. Nya mahal na pud ang kuan mahal na jud sa rin. Mahal na so mogamit ka og plastic mulch at least makasave jud ka. Makasave sa kuan sa labor cost. Yes. So arita sa pagtanom sa mga luyong. Pagtanom sa mga luyong. So nalantay ginaset nga mga examples dinhi nga kana unsaon or mga distance niya sa distance of planting. Nasa tong screen. Between hills and between rows. So lain-lain gyud ay distansya. Yes, Robin, kay unsa nga type nga utanon imo. So arta example ta sa kani mga ampalaya. Kay mga common sa ato kani ampalaya o kani ang mga kalabasa or squash. So kana siya Sir Warwin kay kuan lang na siya 1 meter by 3 to 4 meters ang distansya nila. Layo siya kay labi na ning ampalaya murag mukatay man gyud na papa or balay-balay. Buhatan mag-discuss ta na later sa mga lain-lain klase o unsay mga katayanan niya. So ang distansya mis ni 1 meter by 3 meters. 3 meters to 4 meters na siya. Ang sa kay kaning sunod brag centimeter gali basi kalibog sila. Ang kani siyang 1 meter sir kay between hills man between sa kaning mga lungag ba. Lungag. Nya ang kaning 3 to 4 meters between rows na siya. Itong linyada. Linyada niya. Alta example pud sa mga leaf type mga leafy veggies kanang mga petchay, lettuce, pwede po nana. So 15 to 20 cm between rows na siya tapos 20 to 25 cm between hills. Kuan ka ayo. Na siya. Murag usa ka dangaw sa. Dugko na siya Sir Rowin kay para man pud na siya ginatuyo man pud na siya kay para bitaw dili jud kay mubuka ang kani ang mga dahonan ang mga dahon.
So, Unya, centimeter ni ha? o centimeters Atong baroon kay kanina Oo. meters ra ba to? Then, Yeah. ari punta sa talong, kamatis, o kanang mga sili. Solanaceous ni nga Yes. kanon. Nya, so mana siya nga kana ang 40 to 70 centimeters between hills. Centimeter. Anya, 100 centimeters between rows. Oo. So, kani siya, sir, di pwede ra jud kay nimo kana bitong ginatawag na to nga window. Window, ano ba? Termino ang Las Bisaya na Miss Genevieve kay nang magambihas. Oh. Katiguang na jud din sir rin. So i-booking dito ka na zigzag type. Oo. Dili siya ingon nga or kana imong ingon window. Window. Oh. Tapos lastly is arita sa kaniang leafy nga mga head type kani mga repolyo. So ang kani siya kay 50 to 70 cm or centimeter between rows niya, 60 to 70 centimeters between hills. Okay. So mo toy kuan distansya kay atong klarohon nga laylain nga tanom is laylain gid siya o distance of planting. Yes, Sir Arwin. Basing mabalay na nila ba magtanom sila paliya, dugol kayo, daso kayo, dapat nakita na sad nga nasa tayo makitaan katong sa dili no ni utanon ni Genevieve to sa mais katong kinaraan mga usa ka hasok 5 ka buo. 5. Oo. Kana siya Sir Erwin kay. Mais to. Dili jud na siya angay Sir Erwin ha kay. Ang ato amang gud anang gi usa sa pinaka gi kuno nato ana kanang ang iyahang nutrients ba magilugay sila. Tinuod yun. So dapat mag-follow lang jud ta nga kanang pwede ra man jud kay Sir Erwin nga example. Practice man jud na sa ato ang mga mag-uuma no nga tulo ka seedling sa usa ka hasok. So pwede ra jud kaayo na nga example sure na jud kay ka nga nitubo na silang tulo. So dapat imo lang kwaon na ang duha. Pabinlan jud na nimo lag-usa na lang. Okay. So mo ni ang kuan atong recap ni distansya sa kada tanom. So nata diha natay table diha sa distansya sa kada nag-transplant ni sila sa kani. Na-transplant na sila. Wag taong siguro ni. Kung ba sakto ba ko? Talong. Kani nga nga distansya no. Kay usually pod sa mga paliya or kalabasa is one row lang no kada plant nakita isa lang nila. Natay gi andam ato dira nga slide Sir Erwin nga ang kaniang kalbasa kay single lang na siya. So single na to dia. Single lang na siya nya. Ang kaniang paliya siya. Ang paliya kay double na siya per row o per plot. So katong nakita ninyo nga silang nanay nga nagkuan og kato ang plastic mulch, di ba? Ang gilungagan nato nila kay baligduhaman kay sa katuang pudtong siya sa talong. Na siya talong. Duha siya ka row sa isa ka plat. Sa paliya nya sa kalbasa is single lang jud na siya Sir Erwin kay mukatay man siya sa. Mukatay ning sa kalbasa. Ang kaning sa tamatis, sili, pareha na sila nga duha ka row kada plat. Sa pamailain diha nga naputay kaniang sa cauliflower og sa kangkong. Pareha na sila nga kanang double. Sa isa ka plat. So kanita sa edad sa luyong nga pwede na ibalhin. Natay di lista Miss Genevieve. So kani sa paliya pila may edad ani? Kuan Sir Erwin, 10 to 14 days ang edad ani ang paliya adlaw gikan sa pagluyong or AGP nya. Kalbasa kay 10 to 14 days nga adlaw gikan sa pagluyong tapos ang talong 21 to 27 days or adlaw gikan pagluyong. Sa in English pa nila kasi makita sila sa Google or sa YouTube ba days after planting. Dat ba na? Transplanting ato dat. Dat or das pwede sa days after transplanting or days after sowing. Yes. Okay nga na mga tanawan lang kasi naiuban nga mo Google ba. Amo lang gibisaya siya ng EGP adlaw gikan sa pagluyong. Sige nya usap may lain na Miss Genevieve so, kaning mao na siya nga murag recap Sir Erwin nga kaning angay natong buhaton or bantayan kung magtanom. Ano mga planting distance nakita po nila sa screen no mga planting distance. So ang angay buhaton or bantayan kung magtanom. So mo to siya nga kasama na siya. Sa ginaingon nato ganiha nga dapat na adjud siya ning exist or makita na jud nimo maklaro na jud nimo nga naay 2 to 3 true leaves. Then angay na siya itanom nga mga karong mga panahon na si Erwin kaning atong gikbutang din hinga alas 3 to alas 4 kanin siya god kay
general naman yun niya. General nga recommendation. General nga recommendation. Pero karon kung mahimo magtanom ka, ari na jud sa mga alas 5, alas 6. Okay, Ay, init pa kaayo. Alas 6 o 4, murag init pa manggod. Sakit kayo. So, adjust lang ta. Yes. Depende ng panahon. Pero kani 3 to 4, ma-apply na nato siya sa kanang mga kuan na, kani ari na sa mga July to December, mga dili na nana. kayo. Tantong init. Then, kinahanglan bubuan ang luyong sa dili pa siya itanom. Kay para ang kanya dapat bubuan man sa to nimo ang katong imuhang tamnanan nimo kay para ang iyang environment sa kato ang pag wala pa nimo siya ibta sa katong iyang luyong o katong sa imuhang bed na kay parihara sila ba di siya murag makuyawan ba. Okay. Di siya makanang plant shock ba. Nya panahon sa pagpamuubo mo to siya karon si Erwin kay mo to kung hiningan ganiya nga kana siya kay general na siya no. Ya nga to karon mamubo ta kay buntag dapat mga alas 6. Alas 6 niya sa hapon. Init na kayo. Oo niya. Alita sa hapon kay mga alas 5. Alas 5 na lang. Mga alas 5 sa hapon. Init actually digawas gali na to sa City Hall alas 5 init. Init ba jud kaayo. So mao na nang ang kuan punto lang gyud dito nga magtanom magtransplanta dili gay init. Dili jud siya init. Kay mukuan man jud na ang iyang kaning mga transplanted nga seedlings kung Erwin kanang mo hilos dyan na siya ba? Malaos. Mga na doon na biya na ikuan siya ng factor niya. Sayang tubok. Okay. So, ari na ta sa unsaon ni siya pagkuha na to kanang proper nga pagkuha na to sa kaniang luyong. So, kung nagamit ta og kanang mga seedling push bottom up. Yes. Naging English ako. Push bottom. Example kani siya kung seedling tray atong gamiton. So, seedling tray ni gamit. Ang atong murag binisaya ani kay sundoton. Sundoton sa ilaw. Murag i-push na to pa upward ba. Para mo kuan siya mo gawas siya. Pero kung ang atong ginagamit is katong mga seed box, kay pwede ra jud kay to nimo kanang imuhang lugiton bitaw. Nya maning kamot lang jud ka nga dili nimo matandog ang gamot. Yang gamot or ugat niya. Actually Miss Unibabe, ang uban napagapoy kung kaabot ba ka na magamit sa lukong ba? Oo. Ang kato siyang lukong Sir Warren kay napagilaan magamit. Ang kato siyang lukong kay nakasuway mi ana oy kanang di sa to. Kasuway giray. Gamit amo ana is kanang dahon sa saging. Dahon sa saging. Saging. Ang kana siyang dahon sa saging Sir Warren kay ang gamit ko na siya kay transplanting pa man na siya arang lagi. So, di mo siya alternative sa seedling tray. Yes, ang gamito ni man na. Lukongon ra gud nimo pwede kay butangan nimo tukog para sure. Ilak nimo. So mo to ditso ra to siya no. Yes. Kani seedling tray. Push bottom up on the Bisaya na push bottom. So mo to siya Sir Rin og naanak kay kana. Takuha kay uban gud kaban bisig dison lang larot ba o larot. Mabili na ino. So ikuha nimo ang silbi ka to yang loyo ra yang kuan imo tong i-push lang. Kay mo dili na siya mabungkag. Dili na mabungkag kay kuan man siya. Basta sakto lang ang imong kuan sa dagi mo sang soy mixture nimo. Sakto pod nya. Mo to siya nga imong bubuan pod ang imuhang gi-transplant daily or kung kinahanglanon sabi na karon nga perti inita. Mas kindot ni siya nas picture mas inibibog kay nagamit ra siya og sa may kabo ra ni. Mura siya kanang DIY nga kana ang katong litro sa sprinkler nga gibuslutan lang sa. Buslutan niya ang kanang ilalom. Kay mas maka benefit man god og ingana sa para sa katong host. Okay, kuan na sa Zerowin kani magong gi-transplant nimo nga kani ang seedlings kay di man siya angay nimo bubuan og kanang lahos nga kuan kay pinakanang kusog kay kuya man sad siya nga ma-run offer ka na kuan ang yahang yuta ba? Mo daw. Mangindot na iya although kuan ni siya kanang dugay kay mo ko para sa katong uban mon makita na ko uban sa bukid is largo hos niya ilarang murag gamayon ra nila og kanang pasirit ba. Mas kanang ginaya bis pod nila ang kanang hose step by step niya. So next ana is mo ni kaning fully cover with soil ang kanang opening sa kanang plastic mulch. Kung mahimo kay imo lang sa siyang tabunan kay mo anam ra man na siya og us-us. Kay inig kuan nimo sa tubig. Bubo nimo. Okay. So sa may sunod alita sa drenching. Drenching kay drenching day.
ang pamaagi ni siya Sir Erwin sa pag-apply og kanang mga diluted nga control products or kanang murag dilute nimo nga kani ang mga bitaw mga abono. Oo. Pag-control sa kanang products that relate to the base of a plant. So mo to siya nga isagol nimo ang kaniang 16 liters nga tubig nya ibubo nimo sa tanom nya 150 ml kada punuan. So naratay kanang example diri nga mao Japon katong sa family sa kato ang mga watermelon, kanang honeydew, muskmelon. So naratay butang dinha nga sa unsa siya nga weeks, number of weeks kanang sa kilid nga kanang mga week 1, week 2, week 3, week 4. So na din mga recommended rate ni siya Sir Erwin. Okay. Recommended rate ni siya sa kaniang complete, sa urea ug sa kaniang muriate of potash. Lain nga utanon is lain po siya recommendation, no? Yes. Pero mo to ang hinumduman katud yung sa soil analysis. Kung unsay gi-recommend sa resulta sa pag-soil analysis imong yuta is mao gitoy ang sundon. Yes. Nya ang kaning actually Miss Genevieve kaning 150 ml sa bukid is nan sila kuan kanang ilang sukod ba? Ilaha jud sukod ba man. Sukod 150 ml kaning kuan. Kamante kanang sardinas nga kanang salmon kay ang tawag ana sa kalata sa salmon. Ba 150 ml mo na ilang pero ang uban sad nato nga mga farmers or ilang practice kay dili nila dilute sa tubig. Dili nila ikutaw sa tubig, ilargo ra nila. Mo na gitawag side dress. Side dress. Ilargo ra nila sa kanang kilid sa kanang punuan sa tanom. So kamo mo na yung recommendation na to 1 tablespoon of complete fertilizer at 4 to 6 inches away from the base of the plant, done twice a month or kung kano sa siya kinahanglanon as needed. So depende na sa farmers ato noon sa ilang ganahan, pero usually atong recommend is drenching kay at the same time nakabuo man ka sa tanom labi na karon init ba. So kung ting-uwan siguro okay pa ning sa karon Sir Erwin kay ang kani adyong paggamit og kani ang abono sa yuta dili na siya gina-recommendar kay musamot man ka init. Tinuod yun. So karon ang gina-recommend is kana lang yung mga foliar nga mga fertilizer na i-spray na to ba sa dahon. Spray sa dahon. Karon nga panahon na. Yes. Okay. So sunod ani ang mga klase sa abono. So natay duha ka klase sa abono diri sa rin kaning organic ug inorganic. So katong mga nakakita sa last episodes namo na ami katong paggama og organikong abono. Mo to organic. Organic abono. Pwede na jud kay mo tan-aw sa katong last episode namo kay natay mga lain. Yes, natay lain-lain nga mga klase o pamaagi sa pagbuhat og mga organiko nga fertilizer. Mo to organic Yes, then inorganic pud kanimo mga commercial nga abono nga grabe na kamahal. Grabe na kamahal. Ang sako actually mas mahal pa sa bugas siguro. Yes, mahal pa sa bugas. So unsa man ning klasiha Miss Genevieve kaning mga inorganic? So ang sa inorganic kanin siyang mga atong ginatawag kaning complete or kaning 14 triple 14 or 14. Ang 14 ko no. Then kani pong urea. Okay. Nya potash o kani ang mga uban pa. Usually mailhan gyud nimo ang kuan commercial no kay na siya ay fertilizer grade analysis fertilizer grade kanang naa sa atubangan sa sako kanang makita nyo 0060 4600 kani mga 14 nya napoy uban nga complete ana kay kanang 16 depende sa company. Yes. So mao na siya nya unsa pa kani mga macronutrients. So at sa macronutrients mo ning common kay nato nga mapalit no nga kaning pangitaon jud kay nato kaning NPK or kaning nitrogen, phosphorus o kaning ang potassium. So ang kaniya siyang nitrogen para ni siya sa dahon. Nya kani ang phosphorus para po ni siya sa gamot o kanang potassium kamay makahatag ni siya resistensya batok sa mga sakit niya. Kasagara ang kaning potassium Sir Erwin kay para po ni siya sa mga nagbunga. So kung nagbunga imuhang tanom mas maayo gamiton ang potassium. Kung inikwintada nimo nga kaning mga si manahon na musugod na og kanang angay na musugod ang iyang base sa iyang edad musugod na siya nga mamunga dapat applyan na nimo siya og kana ang potash o potassium 0060 0060 kasagaran na niya color kanang mga orange man yun.
Unya arita sa kaniang mga kani siyang magnesium ug calcium sa Sir Rawin kay makonsiderar man ni siya nga kanang sa micro pero ang panginahanglan man gud sa tanom kay susama ra gyapon sa kanang murag apil siya sa grupo sa macronutrients po ba kay dako-dako man Dako pod. siya, Oo, percentage nga kinahanglan. Then ay ta sa micronutrients, so pareha sa ato ang gina-recommend ganiha na ajud pirmi ang katuang boron, ang katuang iron o katuang calcium. So apil po ani ang copper, molybdenum, sulfur, zinc, manganese og kaniang chlorine. Dili ka ng chlorine nga kuan sir para sa kanang panglaba. So chlorine nga klaseng kuan. Yes. Abono. So sa pamailain diha. So natay mga example din hi Sir Warwin nga kaniya ang bitaw mga sa kamatis lang ta ha. So natay mga example din hi nga kaniang deficient siya or kulang. Nagkulang siya sa kaniang mga macronutrients o kanang micronutrients. So ang kaniang sa nitrogen deficient Sir Warwin kay ang iyahang mga petioles ani niya kay nagtuskig petioles kanang kabantay kaning sa iyahang nag-connect sa kanaang stem or kanang punuan sa kamatis padung sa dahon. So kana siya kay tuskig kay na siya kanang gahi kay siya ba dili siya mo bend, dili siya mo kanang di siya mo kanang say tawag ani kanang mo kuan basta gahi siya. Basta gahi siya. Basta gahi siya. So tibailan na siya og kuwang siya kuwang siya o kanaang nitrogen. Okay. Moto siya nga ang iyang pong tubo kay kuan pud kanang us-us ba. Di siya ka taas bitaw. Okay. Nya ari pud ta sa kaning phosphorus nga deficient. So ang kaning phosphorus nga deficient pud kay mao gihapon wala siya katubo, mubo ang iyahang gitas-on. Unya makita jud nato nga kanang ang iyahang mga kanang tigulang nga kanang mga dahon niya sir gaonan niya nga dahon ba kay nagyelo jud na siya. So sa calcium deficient food although mao ra man jud na siya Sir Erwin pero kanang nalang jud siya murag diferensya ginagmay ba. Oo kay ari pud ta sa kanang calcium nga kanang deficient ang o kaniang sa ang kanang calcium deficient ang makita po nimo kay ang iya hapong terminal leaflets pasabot ng tumoy sa dahon ba. Tumoy sa dahon kay nisugod na pud siya og kanaang ning laya siya ba murag yellow o brown na siya. Ning brown na siya. Unya ang kanipon iyang mga bunga nga kaning gagmay kay kuan siya kanang ning sugod siya og kanang brown pud ba. Kasi dili ka largo ang iyang bunga. Di kalahos ang iyang bunga. Mulata. Dili ba siya kakuan? Di siya kalahos og kuan, di siya ka mature ang iyang bunga. Okay. Nya. So ari pud ta sa kaniyang magnesium ang iyang mailan nimo nga deficient siya og magnesium Sir Warwin kay naa na siya kaniya bitong chlorosis. Termino ni siya natong chlorosis nga pertosis, chlorosis. Chlorosis na siya. Lahat ng pertosis sa So ang kani siyang sa magnesium deficient, so ang iyahang dahon pud ani kay makita na nimo nga na siya kanang chlorosis o kanang necrosis. So ang kani siyang chlorosis Sir Warwin, ang iyahang dahon ani niya kay mura siya kanang yellow bitaw nga kanang putla-putla pud ba? Okay. Putla-putla na siya niya. Luspad nga pagka-yellow. Yes, luspad nga mas luspad siya nga pagka-yellow niya. Ari pud ta sa necrosis, ang kuan ng necrosis kay tungod na siya sa kanang viral or kanang bacterial or kanang mga fungal nga infection. So mao ra gyapon siya imbis ang kaning kuan ng chlorosis dito man gikuha sa termino nga kanang chlorophyll. Kana siyang chlorophyll kay natural na siya nga green pigment sa tanom. So nya ang kanis siya gina murag gikuan na niya ang tanom ba nga dili bitaw makaproduce og kani ang chlorophyll. Mao na siya nga naggilo na siya. So ang solution is magnesium nga abono. Unya sunod ta ari ta sa kanang potassium nga deficient. Nya sa potassium pod nga deficient ang iya pong ig-on ani Sir Erwin is ang marginal nga kaniang mga kanang dahon, kanang sa kilid sa dahon. Kanang kilid sa dahon kanang sa screen makita ninyo. So nani siya kanaang scorching na siya kanang nasunog ba? Nasunog niya. Moto siya mo curl na siya padong sulod. Mo siya curl nga siya kanang forward o curl nga forward niya. Moto siya nga dapat niya
dapat imo jud siyang kanang tagaan og kanang mga potassium nga fertilizer niya. Sa pikas pod nga image nato makita nato siya kanang blotchy ripening. So kana siyang blotchy ripening kay ang murag sensory nga niya nga termino is kanang uneven ang iyang pagkahinog ba. Dili pareha iyang pagkahinog kay ang kana siya maay siya green, ay area nga ng yellow niya. Ang sa sulod pod ana niya Sir Erwin kay magputi-puti. Inig-open nimo sa kana ang kamatis kay puti na daghang puti-puti sa sulod ba. Oh nya. Ang kani pong shoulder for kaning babaw bitaw kanang makita ninyo sa kanang kamatis no, di ba? Napaman na siya mahabili nga dahon sa babaw. Oo nya. Ang sa murag abagahan, butan tag abagahan na niya kay na siya murag mag kanang patak-patak nga kanang color nga puti. So mo na siya timailhan nga kuwang siya sa potassium. Okay. So alita sa kani ang iron mga micronutrients na. So grabe na or intense na ang kanang chlorotic nga matling. Chlorotic matling pasabot kanang murag patak-patak ba nga nag-yellow. Kabantay mo na siya kanang kasagaran pud nga makita nato sa kanang mga kamatisan nato sa kabukiran. Ang daghan kay putak-patak mo siya magkaduda, mo ra gyud siya malipat ta ani nga mo ra siya giatake og kanang aphids. Body to nga akong na kuanan sa Facebook nga ipanghatag ng tamatis harvest. Murag tungod dili to tungod sa deficiency. Murag tungod to sa tubig mo. Tubig dito. Mura mangitag tubod. Tubig sa deficiency to. Dito siya deficiency siguro Sir Erwin niya. So kaning sa manganese. Sa manganese so same lang gihapon siya nga naipatak-patak niya. Na ay murag ginagmay lang nga kanang scorching sa kilid or kanang nag-yellow pod. Pero ang iyang igon ani niya Sir Erwin kay mga bata nga kana or younger nga mga leaves. Oo, younger leaves. So lastly Sir Erwin ay ta sa boron. Oo. Ang kani siyang boron ang pinaka main ra jud ani niya nga timailhan nga kulang siya is kanang stunting or kanang pwede siya katubo Sir Erwin ba? Katubo kani aspekto nalaya na. Yes. Nalaya na siya. Pwede siya katubo. Kuha na siya boron. So ang punto lang ni ni babies dili tanan nga palitan atong gi-plus atong screen no. Nga nag-doubt ang matanom dili tanan hinungdan is fungus or mga kiniton. Probably ang usas mahinungdan is kulang lang gyud siya sa kanaang abono or kitang mga nutrients na available niya na. So mo na kuana na kay mo na sa actually, kung nagyo sila ipa-analyze ko ni Babe, is nagapon ang RCPC, no? Yes. Para maka-uha gyud nato ba unsa gyud so may meaning anang RCPC? Regional Crop Protection Center. So para mahibaw-an gyud na sila sa Department of Agriculture. Nya para mahibaw-an gyud sakto kay usually good ang mga signs and symptoms sa mga sakit or ang kulang sa fertilizer is more or less maora no kabantay ka physically maora gyud siya. Nya mo na may ausa may ayo gi ko ana gi atake na virus or dangan pero wata kay bawo gi kuha ra daga bono kasagaran mga madunggan ako Sir Rino gi atake kunog dangan nya ang hinungdan kasi magkuan sa part ba kuwang sa abono mao na so ang tuwa ba kay murag tinud-anay man jud ni kanang ang atuwa kay basta makaabono lang for the sake wow for the sake nya. So unsaon man tanang daghan kayo nga tubig nga ibubo nato pero wata kay baw kulang sa abono. Kulang siya sa kuan. So mao na punto dito. So arita sa ato lang ng tiwason gyud siguro gamay mo lang kini. Gaway naman na sir. Ato lang tiwason nang para maka kuan tag line topic sa next episode. So sa pagpulong or pagkutlo. Unsay importansya ani? Pruning ni. Pruning sa English sa importansya. So ang kaning pagpulong or pagkutlo or kanang mga Englishero kay pag-pruning, ang kani siya kay may bawan nimo kung pila jud kabuk ang prutas nga matag punuan. Unya usapod nga muhatag ni siya og kahigayunan nga mudagko ang sunod nga mga bunga. Oo nya. So nara tay example diha unya nga kanang unsaon nga mutubo or dagko pa ang sunod nga mga bunga. So maangay pod ang distribution sa kanang nutrihina or kanang mga nutrients sa mga tanom. So malikayan pod ang pagkompetensya batok sa nutrients kainit sa adlaw og sa tubig. So natay example diri si Erwin kaning sa kalabasa. Kalabasa. So ang kaning sang kalabasa Sir Erwin sugod sa 3 to 3.5 ka metro nga gitas-on. Ari na sa screen na to. Timailhan ni nga mogawas na ang mga bulak. Okay. So
kana siya Sir Erwin kay imuha na siyang kasagaran man gud sa atoang kanang farmer Sir Erwin kay alita manguan ha pero kasagaran man gud masayang anugunan o kan sakto na nga termino masayang sayang kay nabuwak na anong imo maputlon anong imo magkuhaon so ang importansya ani niya kay matagaan pa nimo og kanang higayon ang sunod nga bulak sunod nga panamanaghan tapod sila so next is ang kaning pong sa Ampalaya na puto example diri sa Ampalaya oo so kuhaon ang mga salingsing. Di pun masayangan ha. Di masayan. Kay inanay ang kuhaon ang mga dahon hangtod usa ka metro gikan sa punuan. Ya dili padakon ang unang bunga kumahimo imuhang kuhaon ang unang bunga. Anugon kay to. Ay pag-anugon. Oo. Anugon kay to. Ya para paghatag og higayon sa sunod nga bunga. Para purpose di ay kay mo tong gikuha ang permiro nga bunga para sa next nga bunga. Mas dako pa. Parang iyang nutrients mo ma-distribute pa. Mas mawag yun ay purpose na siya. Ay pagsayang-sayang. Sayang. Ya, eggplant o mga sa kamatis, sa mga sili. So, kaya punto kuhaon nimo ang salingsing. So, example kaning sa makita nato sa screen no, ang kanang mga salingsing sa ubos kay imo jud na siyang guntingon kay para ang iyahang bunga adto ra jud sa babaw. Okay. Kung magsigig sa lingsing diri sa ubos, edi ang nutrients adto sa pagsigig og salingsing. Dili siya na maka-focus adto sa bunga. Manay purpose. Yes, manay purpose nga kwaon jud nimo ang salingsing sa ubos. Pero noon sa namatikdan sa nako pod ang ubay-ubay na mga farmers nga nag-practice pod ani sa noon. So mao na siya no sa pruning sa kani o. Gikuha ni ma'am nga gikuhaan niya og salingsing sa ubos. Although mahog po ni siya additional labor pero mabawi naman po dito. Kaya saon man tanan Sir Erwin og natay daghang salingsing so pasabot na daghang salingsing edi naapoy lain nga parte sa tanom nga makapamunga pero ang imuhang bunga pod pwede pong gagmaya. So mo na siya mga marketable. Mao da nga ipa-harvest na lang. Pero at least no nga mao ni siya type sa pruning. So aritas pagharog kaning mga otanon nga kinahanglan harog trellis no so arita din ni Sir Erwin so nailain-laing klase sa pagharog kaning kanang ginatawag nato nga A-type, vertical type, H-type, box type o kanang X-type kani harog ni sila kawayan ang gigamit no harog so kaning mga klase kay nagdepende ra jud na siya sa iyang forma example may tag A-type kay kanang nagpurma siya og letter A niya kasagaran ani niya so kasagaran ani niya nga mo kanang gamitan applicable or kaning mga sa cucumber mga pipino tapos kanang mga salad tomato kanang murag sa kanang cherry tomato o kani ang mga beans mga bagyo beans kanang kanang string beans so ari pud ta sa kani ang vertical type kaning sa mga muskmelon or kanang mga ordinaryo nga kamatis o kaning mga honeydew amo ni gabot ni tatay o wala A na A. Oh, A na. Ay, forma X na. A man na siya. Na tuwad lang tong usa. A na siya. Sa H type, pwede ra gyapon. Letter H di. Letter H. H na H. H type. H type so pwede ra kayo pod ang kaning applicable gyapon sa kamatis. Oo nya. Ari pod ta sa kaniang sili. H pagporma siya letter H. Then ang box type sa mo ni siya katong mura siya o kanang mura na siya tupong sa tao na yun. Tupong sa tao niya. Mura siya himuon bitaw siyang bungbong si tao ka na sir. Pakatayan. Ari sa babaw ba? Masya bungbong. Atop. Atop siya sa, kalan siya sa mga paliya, mga upo o kanang mga patula. X-type mo ni siya kanang common tayo nga, X na na siya. Common na siya nga gamiton sa kaniang mga batong, kaniang mga beans. Mga beans nga o tanon, sige. Yes. O mag-harvest ito, last na gini, harvest. So, ang harvesting, lain pong edad. Number of days to maturity. So, ang kaniang sa days of maturity niya, ang kaning D80, days after transplanting niya. Yes. Sa watermelon or pakwan, ma-harvest na siya og 60 to 65 days so, after transplanting. Nanatay pakwan, 2 ka buwan. Yes. Yang sa kapayas,
Oo, kay 7 months after transplanting. Dugay-dugay ang Dugay-dugay kabaya. siya, 7 pero months pa. Kami kaya, pero napadagang liso dito si Rory. Labi na red lead di. Yes. Red lead di. Nya, leafy nga vegetables, mga leaf type, kanang mga example ani kay mga pichay. Dali lettuce, mga nana. Kay 3 to 4 weeks na siya after transplanting. Sa kabuuan. Sa kabuuan na. Then leafy vegetables nga kaning mga head type, pareha ani mga repolyo, kay 55 days to 60 days after transplanting. Duha ka buwan. Duha ka buwan yapon. Solanaceous kaning 55 to 60 days after transplanting. Nasa tong screen. Nasa screen. Siya ang mga usually mga more or less mga 2 months so pwede na ta solanaceous mo na siya kaning mga kamatis, mga talong o kani ang mga sili. Mao na. Yes. Yanay Mas asa man ani? Kaning hakto. common na to lang kaning Common ampalaya. Ampalaya o kaning mga opo, mga patola kay 45 to 50 days after transplanting. So ang kaning kuan sweet corn 75 days after planting. Planting. Planting ka di ay kay ang sweet corn. Largo mo na nimo kuan. Dili. Di na makaluyong ana. Although sa bukid misin binego pa uban magluyong. Naagyapon. Pero usually a sweet corn is direct seeding man na siya. So mao ni ang tamdanan nato no usan is mga tamdanan nga although mag-differ po ni siya misinibib kay nay depende po na sa palito nimo nga kasi sa seeds. Seeds kay na uban nga early maturing kay labi na kana sweet corn no usually kanang ay lang pag mention no brana. Dili mo menyo brana na sa uban kanay dili ka botog 75 days nya critical biya na sa sweet corn kay kung ma-over man ang yang mag-over edad ang katapis bitaw gahi di na maayo sa so pero pinasa na siya Sir Rawin kay naman po uban nga ang gitanom nila ang sweet corn kay para siya kato bitaw baby nga okay para kadang para utan na baby corn man siya sakto depende po sa purpose yes sa purpose niya sige maglamo mo na last Miss Genevieve no sa utan nun pero pwede na nato siya palawman for the next episode depende sa atong topic no nya di alas ko no ini kwan parting words message na to wala tay agricultural quotes ta wala kanang sa base sa ato ang na explicar karon sa ato ang lesson karon kay na discuss karon kay dili jud ta magsigig kanang ingon nga kanang dangan mo hinungdan ana. Nganong nadaot ni siya, nadaot niya atong tanong ang dahon. So dapat hinumduman pud nato nga ang kaniang abono dapat nayo na siya recommended nga kanang rate. So dili ta magsobra sa kanang abono kay gausik ra ta sa kwarta. Nya di pud kay kuya pud na siya nga makasunog. Nya di sad ta magingon nga kanang gamay ra ako ang iabono kay nagtipid ko sa abono kay mahusan nga magtipid po din mo harvest kayo. So dapat mo follow jud ta sa recommended rate kay kung at least karon nga naapay mga libre nga mga services sa maanang libre sa libre ba ma'am? Libre libre siya Sir Rawin. Libre nga kanang services ato siya i-avail. Tinad. So marto siya Sir Rawin. Okay, Miss Genevieve. Ang next topic ang sabutan na to. Sabutan na topic. So wala naman tayo igong oras no nya sa ngalan na lang sa kinabuhi kong pwersa sa tuwang City Agriculture Department sa atong department head City Agriculture Sir Joey Baclayon mga kubanan nga technicians kinilang yung salagad si Kuya Warwin ana diha hangtod sa sunod higayon dagan salamat ug mayong hapon sugbo. Hangtod